11 ka mga tao ang patay samtang ubay-ubay ang samdan dihang giararo sa usa ka sakyanan ang mga tao atol sa gipahigayong Lapu-Lapu Day sa Vancouver, Canada. Ang detalye sa report ni Luan Merondina. Napuno sa mga food truck ug tao kining karsada sa Vancouver, Canada alang sa usa ka street festival sa Sunset on Fraser community. Subay kini sa pagsaulog sa Lapu-Lapu Day sa mga Pilipino didto. Apan ang kasadya sa selebrasyon, Oh my God, there's a lot! nahuman sa usa ka trahedya dihang gidaro sa usa ka SUV ang pundok sa mga tao. Daling niabot ang mga emergency responders. Dili moubos sa 11 ang namatay sa insidente matod sa Vancouver Police. Samtang ubay-ubay usab ang naangol ug ang uban kanila kritikal. Gitabangan sa mga tao pagukod ang SUV driver ug dihang nadakpan sa kapulisan. Matod sa kapulisan, 30 anyos ang lalaki nga gikatahong adunay mental health problem. Gisusi pa kung gituyo o aksidente ba ang nahitabo. Nagpaabot sa ilang pahasubo ngadto sa mga biktima si Canadian Prime Minister Mark Carney ug si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gihanay na usab ang tabang sa kagamhanan ngadto sa mga apektado sa trahedya. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.